Man ikamisis kami ken unagahulat, ikaw man paglaho ka na mo magluwas. Manlulubos, manika ang kangit ni tansayin ta ayaki sa imong gugma. Langiton nagkasa pulong nga makaluwas, ikaw man ang kihanto kalinaw imong dala. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kini. Uban sa mga intensyon nga atong gibasa, atong ikuyog atong mga personal nga intensyon ug ang mga intensyon usab sa mga tao nga nangayo kanato nga motabang sa ilang mga panginahanglan. Mga igsoon, maghinulsolita keron sa atong mga sala aron kita mahimong andam sa pagsaulog nining santos nga misa. Emmanuel, luwas sa pinihag na Israel. Tumawa na ang Israel. Lipayan ang naghandom sa Emmanuel, ang imong kaluoy, dako mong kaluoy, akong ipangandoy, ihatag mo na. Maluoy ka. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Sa imong kaluoy tabangi kami sa among mga kahuyang. Ug luwasa kami sa mga sala, aron malipay kami sa pag-abot sa imong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam ug sa kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan.
Mahibawa niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siya pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya magukom sumala sa makita niya ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunoa, hukman niya sa katarong ang mga kabus ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang mga nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, o gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang kapuno sa kalinaw, ang tuot sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang kapuno sa kalinaw, ang tuot sa kahangturan. O Diyos, tugay ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa iyang lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, hugang kapuno sa kalinaw, ang tut sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ugang halaw nga kalinaw, hangtod mawala na'y buwan. Magmandun ta siya gikan sa daghan, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, hugang kapuno sa kalinaw, ang tut sa kahangturan. Luwason niyang kabos, kun mugsampit siya, ugang gisakit diha, nga walay mutabang kaniya.
kabos, iyang luwason. Ang katarong lambu sa iyang panahon. Hugang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Dahigon sa gihapon, ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan, ingkon sa adlaw, diha kaniya, mapanalanginan ang tanang kalipat sa yuta. Ang tanang mga nasod, nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ang ginumana ninyo. Manaw sa kanino. Kinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Ni adtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo o ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Walay nakailas sa anak gawas sa amahan, ug walay nakailas sa amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang amahan. Unya niatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanilang tanan, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita. Ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kun ikaw, O Kristo. So padayon na ta sa atong paglakaw padulong sa Pasko, pagpangandam nining panahon sa Adbyento. O kahapon sa atong mga pamalandong atong gigamit ang acronym, ang pulong nga Advent, gibutangan nato meaning ang lahat ang tanang letra nga roy mahimog giya kanato sa upat ka semana nga pagpangandam para sa Pasko. Pagpangandam sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi para si Kristo mataw. Atong giingon nga ang letter A sa Advent, mao ni kasimbol panahon nga kita mahimong awake ug alert, nga mao gani ang tema ni adtong miaging Domingo. Pagtukaw kamo, pagbantay kamo, may sulti ni Jesus. Ang letter D, ang panahon sa Adbyento, panahon sa pag-detach o
ug panahon sa pag-discover. Kinanglang i-detach ang mga butang nga dili makaayo, ang mga butang nga mga bati sa akong kinabuhi, ang akong mga bad habits o bad ways sa matag adlaw sa kipakipag sa akong pakikugnayan, no? Sa akong pakisalamuha sa ubang mga tao. Ang letter V, ang Adbyento panahon para akong i-verify ang akong kinabuhi. Ug ang panahon usab kini aron maghimo ako og vow panaad sa Dios. Ang Adbyento usab sa kapanahon nga kita excited, letter E, tungod kay atong ma-encounter ang atong manunubos. Ang panahon sa Adbyento, panahon sa letter N, newness and nourishment. Kinahanglang dunay mga bag-o nga mahitabo sa akong kinabuhi. Ug kini pinaagi usab sa paghatag og mga maayong mga pagtulunan sa akong kinabuhing espiritual, nourishment. Ug ang Adbyento panahon sa transformation and thanksgiving. Ug karong adlaw nindot kaayong atong gamiton ang letter D, discover. Kinahanglan nga atong mahibaw-an kung kinsa ang tao, kinsa ang Ginoo nga magpakatao nga moanhi kanato, nga nagluwas kanato si Jesus. Kung karong mga adlaw sa first week sa Advent, ang mga pag-ebanghelyo mahitungod gayud niini, murag gipaila kanato kung kinsa ang Dios, kinsa si Jesus. O gani sa atong ebanghelyo karon gi-highlight nga usa siya ka Ginoo nga suod sa mga kabos, sa mga mapaubsanon, sa mga tao nga wala tagai og bili diri sa kalibutan. He is very close to the little ones, to the lowly in our world today. Mao gani nga si Pope Francis nagaingon ang pinakasentro, no, central in the gospel are the poor. Ang mga taong mga kabus ug mapaubsanon, kay sila naa na kanila nagpuyo ang Ginoo. Karon nindot kaayong atong pamalandungan nga ang atong hari nga umuabot, ang hari nga atong gipangandaman, mga suod sila sa mga ordinaryong tao, pareho ra usab nato, dili sa mga harianong mga tao, dili sa mga nagpakairong ingnon nga mga maalamon. Mao gani iniingon siya karon sa ebanghelyo, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagapasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon. Unsa may mga karakteristik sa mga makinaadmanon kanang mobilib ug maayo sa ilang kaugalingon ug maingon gani nga wa ko nagkinahanglan og Dios sa akong kinabuhi tungod kay napoy kwarta ako makagagahom, ako makapangyarihan diri sa kalibutan. Ang mga mapaubsanon nagsalig sa Dios. Ang Dios mao ilang yang gikanan sa ilahang kakusog para mopadayon sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kini sa unang pagbasa gani gipahibalo sadta nga si Jesus usa ka Ginoo, usa ka hari nga dili mo tan-aw sa tawhanon nga pagtan-aw sa mga tao, sa iyahang nawong sa gawas, no, external appearance, kundi mo tan-aw siya sa mga kasing-kasing sa matag usa kanato. Siya maghatag og hustisya, siya mag-usab sa atong mga dili maayo nga mga kinaiya ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kita magdala og kalinaw sa mga kinabuhi sa uban nga mga gubot kaayo. Kini ang Ginoo nga atong gipangandaman. Ug unta pinaagi sa atong pag-discover kung kinsa ang Dios, kinsa si Jesus, ang Dios nga mapaubsanon, ang Dios nga maghatag og kalipay kanato ato untang dawaton siya nga mahinangpon karon nining panahon sa Adbyento ug labi na panahon sa Pasko. Amen.
palihog manindog ug magampo kita. Pangayoon nato karon sa Dios diha sa kalinaw sa atong mga kasing-kasing ang grasya alang sa tibuok kalibutan. Sa hiniusang tingog moingon kita, dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Gaang simbahan, makabato na sa kalinaw, ug makalingkawas na gikan sa pagtamay, ug pagpanglutos sa mga kaaway. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang atong nasod, mamahimong sumbanan sa kalinaw o justisya sa tanang kanasuran, ug mamahimong templo sa Dios ng grasya. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang mga masakiton nga natapdan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang mga nag-alagad sa mamasakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi, mahilakip na sa panon sa mga santo sa langit, ug makaambit sa kalipay nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Amahan, Ginoo sa langit ug yuta, nagapasalamat kami kanimo tungod kay gipadayag mo kanamo ang imong gugma nga walay katapusan. Itugyan namo karon kanimo ang among mga kaugalingon ug himayaon kanamo pinaagi ni Kristo ang imong anak ug among Ginoo. Amen. Say, masakang kari, tungod sa iyong kahayo, kiluwag suwak kikasala, bukan himugi pakita sa sa kaayugawan Magampo kita mga igsoon aron ang akog ang inyong sakripisyo dawato nanta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig pagtimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapasalanan sa tibok ng santos nga simbahan. Mapuypuy unta kanimo Ginoo, ang mapaubsanon luwang namong pagampo, ug ang halad nga tutungod nga walang gayud kami kaugalingong panaghinungdan. Hatagi lamang kami sa imong kaluoy, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang ginumana kaninyo. Manaw sa kandim. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang kipayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron makapagpatipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya ang alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Diyos sa kagahon, puno ang langit ug yuta sa ihimong himaya. Hosana sa kahitaasan. Igunang nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, kan San Luis Maria sa Montfort, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latat sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa atong langitong amahan, atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na nga naka sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpo, tinhis sa'yo tamay mo sa langit. Ang kalanon na mo sa matagalan, ihatag ka na mo karungan lawa, upasay luwa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Hili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawas sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan ug tanang katalagman. Katagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Kay man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Karon ipakita ta ang atong panaginig sa unay. O Jerusalem, siya nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. O Jerusalem, siya nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa kalihim.
Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang anak sa Dios o anak ni Maria. Siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gitawag aron makaambit sa iyahang bangkete. Ginoo, di daw ka ngay nga maklamat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaan. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Adlaw gabi, nagpaabot kami. Adlaw gabi, nagahula kami. Naghandong kami kanimo, uwang kinuko. Nagkinahanglan kami sa kaluwasan. Nasayod ka na, Ginoo, sa among mga sala kanimo. Nasayod ka na sa kahawan nga nakarinig ka. Adlaw gabi, nagpaabot kami. Adlaw gabi, nagahula kami. Naghandom kami kanimo, uwamo Ginoo. Nagkinahanglan kami sa kaluwasan. Nagkinahanglan kami sa kaluwasan. Magampo kita. Uman kami mabutsog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento, tudloy kami nga higugmaon namo ang mga butang langit nun, ug hukman namo nga maalamon ang mga butang sa kalibutanon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Oratio Imperata batok sa COVID-19. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok ni ining hulga sa 2019 coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga una-una sa mga batid sa medisina nga nag-amalima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangod. Tabangik usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita sa kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanino. Ug manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dado na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kapasalamat kami sa kinabuhi, ihatag ka na sa kalipay nga among gipat sa among pagkam kinuduga kami. Salamat, salamat.